presyo sa pakwan sa General Santos City. Misaka hangtod 10 pesos matag kilo nga epekto matud pa sa milabay nga mga pagdaot sa panahon. Sumala sa ubang mamaligyaay. Ano ang report ni Efren Mamak? Kamatikdan karon ang pagsaka sa presyo sa pakwan sa Bagsakan Center sa Barangay Bula sa General Santos City. Ang seedless watermelon mapalit na sa 45 pesos matag kilo kung itandi sa milabayng bulan nga anaalang sa 40 pesos per kilo. Ang natural pakwan mapalit na sa 30 pesos per kilo kung itandi kaniadto nga anaalang sa 20 to 25 pesos per kilo. Ang mamalitay nga si Jessica Supil nabalaka nga basig mumahal pa kini una ang adlaw sa Pasko ug bagong tuig kay lakip kini sa ihanda subay sa tradisyon nga maganda og lingin nga prutas. Sobra sir, balaka jud kay syempre maghanda man jud ta kahit papaano bisag ginagmay lang nya. Saon man kay pag magmahal di siguro magtipid na lang. Matud sa ubang mamaligyaay, epekto matud pa sa milabay nga daot nga panahon ang hinungdan sa pagsaka sa presyo sa pakwan. Napiktuhan yun may kay ngano man ang mga tanong magun nila sa umahan nakakuan sa mga ulan-ulan. Ang harvest nila gamay na lang so nagmahal ang tagay nila. Diskarte sab sa mga planter aron dunay mabaligya sab sa ubang lugar. Ginaagi na lang nila kini og bahinay. Mga buyer mangun magtapok. So nagapasalamat ang mga planters. Ibahin-bahin na lang presyuhan nila para nga makabawi lang sila sa ilang kapital. Pipila ka semana unang Pasko, nagpabili ng presyo sa lingin nga imported nga prutas kung asa 100 pesos ang 6 pieces sa apple, 125 pesos ang 5 kabuok nga pongkan ug 85 pesos ang kada net bag sa kiat-kiat. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.